Mga kapuso, live kitang nanuka dinhi sa Waterfront Hotel and Casino Lahog. Diin ipahigayon ugmang adlaw na ang musical play sa Bubble Gang, A Love Story. Ug kaganang buntag nagabot na gayud ang cast sa Bubble Gang ug gani mitubag sa mga pangutana sa Cebu Press atol sa ilahang press conference. Ani ang mga report. Mainitong gihangop sa mga Sugbuanon ang pag-abot dinhi sa Sugbo sa mga cast sa Bubble Gang alang sa ilang first live musical play dinhi sa Sugbo, ang Bubble Gang Parokya Nato, A Love Story. Excited na sila si Chariz Solomon, Valin Montenegro, Betong Sumaya, Sef Cadayona, Archie Alimanya, Annalyn Baro, Denise Barbacena, Mikoy Morales, Antonio Aquitania ug Boyto Quizon nga ipakita ang ilang gihaguan isip dalit sa mga Sugbuanon nga nag-celebrate sa ilang post-Valentine's Day kauban nila. Puno sa kalingawan ug puno sa katawa ang mapaabot sa mga mutanaw sa ilang performances ugma sa gabii. Ang kaibahan nito kasi di ba sa TV talagang may mga comedy sketches, may mga gags. Ito talagang kakanta kami, sasayaw kami, na hindi namin ginagawa every Friday. Masisigurado namin na mapapanood mo kami ng live at yung dynamics kasi ng Bubble Gang, kung ano yung nakikita nyo sa TV, mas masaya po pag nakikita nyo ng live. Matod sa cast, mas pressure ang mo-perform live at tubangan gayud sa audience kay makita dayon nila ang mga reaksyon sa audience. Ilang gipaniguro nga malingaw gayud ang mga tumatanaw sa quality entertainment ug live interpretation sa mga awit nga gipasikat sa parokya ni Edgar. Mag-i-enjoy lahat ng kababaihan at ang mga medyo kalalakihan. Promise, medyo sexy itong gagawin namin. Maong mga kapuso, ayaw si Piata pagtanaw ang pasundayag nga maghatag kaninyo og kalipay sa tibuok gabii. Sa mga gustong magpa-reserve ug mupalit og tickets, mamahimo na kamong motawag sa 032-232-0048 o 232-8888 o sa 0915-535-3873. Mamahimo usab ninyong bisitahon ang www.smtickets.com alang sa inyong mga tickets. Busa mga kapuso, kita-kits ug mga adlaw alas 8 sa gabii sa Waterfront Hotel and Casino sa Lahog.